Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, sa May 8, 2022, dispira sa eleksyon diri sa lungsod sa Matalom or sa Pilipinas. Karon ang murag kuana hapit na gyud moabot ang eleksyon diri sa ato ang lungsod. Ako manghinaot nga ato gayong tarungon og pili ang ato ang boto para sa kadtong mga leader nga angayan nga mo serbisyo sa ato ang lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, welcome to Kanigaw di ay ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Dili po nato ni pasagdan ato gayon ning atimanon aron mas daghan pang mga turista nga mobisita or mo experience kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Okay? Ang eleksyon guys maoy panahon sa pagpili kung diin adin kita magpili sa ato ang leader nga magdumala sa atong pundo, magdumala sa ato ang lungsod. Sila ang atong gitugyanan sa ato ang kaugmaon sa kabataan o kaugmaon natong tanan. Ato gayong pilion kanang sa kung kinsa tong ni midagan aron sa pagtabang sa lungsod, midagan aron mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Kung diin dili nila hindagan sila dili lamang sa ilahang personal nga interest kundi personal sa kayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Nga hindagan jud sila ilang tumong aron matabangan ang lungsod, makaserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Nya ako naghangyo sa tanang taga Matalom, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Unsa may rason nga ato malang suportahan ang ilahang mga programa aron magpadayon ang kagugmaon, ang kalambuan sa lungsod sa Matalom, aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa kayuhan sa tanan. Kay ato gayong hatagan og makabungog, makabanlas og makalunop nga suporta ang administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio og mga konsehalis. Di nato sayangan ang atong boto kay ang kuan dapat adto tas mga mo serbisyo gayud sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Eleksyon maoy pagpili. Nya balikon ko ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga konsehalis. Ato silang hatagag makabungog, makabanlas nga og makalunop nga suporta diri sa ato ang lungsod sa ilahang mga programa aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom, aron magpadayon ang mga proyekto nga gihimo alang sa kayuhan sa tanan. Anya inig eleksyon guys ug mapuhon mosayutag adto atong buhaton magkuan tag percent number nya asa tadapit kinsay unsa nga number nato aron mas paspas ang process sa pagboto niya, mas kuan pod kayo in case nga dunay aberya sa machine kay machine naman lagi taron kuan kanang at least nga naa nata murag di ta malangan niya ano ba niya ag time sa pagboto 6 to 7 niya kuan mao ning gituyo aron makabotado tanan niya sa katong winner or losers ingon sila
in every game there is a winner or loser. Kung kita nga nakuan itong dawaton kay sports lang tawa, sportsmanship, walay kuan pero kuan man nga na magkinabuhi nga adunay winner ug adunay loser. Kay og puros daog di na ta magkuan, di na ta magpiniliay. Kay puros naman daog. Okay. Nya atong dawaton kung unsay kahimtang or unsay mahitabo, ato dong ipabilin ang pagkanang peace, walay away sa eleksyon niya. Kuan, magtinabanga jud ta matalom nun. Ako manghinaot nga ato gayong ipabilin ang ato ang makabungog, makalunop or makabanlas nga suporta sa administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga konsyales. Sa ilahang mga programa or mga proyekto nga gibase aron matabangan ang katawhan sa lungsod sa Matalom, aron mahatabangan og maayong serbisyo ang katawhan diri sa tuwang lungsod. Magkahiyo sa taog mapuhon, magtinabangay og teamwork para sa kalambuan sa lungsod sa Matalom ug kaayuhan sa katawhan. Iko pipi ubos inyong alagad, andam motabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Iko pipi live diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. May 8, 2022, dispira sa eleksyon diri sa lungsod sa Matalom ug sa Pilipinas nga di nato sayangan ang atong boto. Boto mo kinabukasan sa lungsod sa Matalom.